Binignit. Sa tiyan mo init. Sa piyo mo bugrit. Sugdan na ni kudkod. Dugay na jud kayo ni nga video guys. Karon pa ni nako na upload kay dugay kay ko nag-edit. Mila's father made us. Mo na among kinabuhi sa una load. Magingan na manggod ni. Hindi lang kaya di man kuha ni mong pada na. Kuskus na pet. Dagan audience. Kani pagkudkura sad ni. Taster ano? Ako na tikila. Yehe! Siga na! Yehe! Yehe! Siga na! Lipay mi guys, kay grabe burn out. Gabi iinit kay sa nga tanan karon pa ni siga. Yehe! Ner, ikaw Ner, sunod! Kudkod na tanan. Ako ganit sunod din unag. Nakalingkod na ko na, katong lulo. Lulo na. Katong ni lulo. Doon ba nasin yun, no? Wala naman dito doon. Wala na ito. Kita niya ko ito kay... Nam, dos ko ninyo ha? Wow. Nara bitaw dos tres? Mo to itong kwan ba? Kumain ka ba? Kumain ko ini? Ito to. Tigidig! Antik na bito. Lulo mo bito. Ato Na ano lang dito? Ato to concern. Oh, dito. Asa na kita kay. Nagipo sa to. Nawala to pag binubusa. Wala eh. Lagi? Oh, gibidiwan ka niro. This is how you properly do it. You just have to sit and do good. Relax. Relax. Good feelings. Feel the entire pagod. If you're left-handed, you do it this way. But if you're right-handed, you Ayun na, upilat ko ng bagol. tapay ko at bigyan Next! Mabe? Runag, pasaway runag. Next. Naong ni nun. Pakudkuro nun niya, bidiwan. Maayo manan. Katuro lang gamay. Kani. Batay nung kamot. Oh, kana ko yun na. Kato na lang. Kato na lang tarong. Kani di ay wala na ni. Ah, wala na dito. Basig na pa yung gamit na kurkuran. Wala tong kagod ano? Mura magsiska. Maymay nagkagod. Inga na si Maymay magkagod. Back to back man. Inga na si Maymay. Ano mo panaway ka na ko? Inga na si Maymay magkagod. Ah, na adali aral pas learner. Sama dila. Sama siya? Sama na. Sama siya? Sakat pas. Ha? Kasi alo na pati masa. Makan? Apik yun. Sama juga. Ako naka-video sa pagkaon sa binignit. Ari na sadta mo proceed na sadta sa ato ang lamaw. Ato ning sagulan. Wala lagi kay burnout gidi. Wala nila tubig nun. Ang pangutanon ba murag taga kamuti sa kuno palit ice. Kuwang man eh. Ngunit tinuod nga lamaw. Royal mo idaghan.
Pinaka-biscuit, ano? Ang kanon luto naman siguro. Nanawa ko naman yung kanon, May. Abli ko naman. Ang kanon. Kung luto na gani o kari sis kay para mukha ano na. Luto na. Ikwa ang saksakan. Tantangan. Unya na lang kung mukhaon na ta. Mubog na umana. Bati dapat luto na inig. Kaon dayon. Ha? Okay na ni. Saktura na. Gamay ra ba ni? Kita kala oh. Ano? Di na pa magamay naman to. Gamay mo. Basta malanga. Kali klarong ko ang lamaw. Isa ka litrong royal. Para kuno ay madaghan ng mabutang. Klaro. Antak para kayo. Butang na sa kitchen. Banan, butang at ice. Luwag ner. Kuha dito. Wala nang tanalod ako ang palit sa kitchen. O, kuwan ice. Anong product kilit? Kay basihanin na to. Ha? I-close i-transfer sa ang uban ba pitchel para Para mabutang ang ice. butang guys. Lingko Dapat diya. mo ni mangga. Mo na unique. Mo ning naka-unique. Nya ang royal isa ka litro. Lamaw gyud na. Ubir lang mo. Ang konden nilubog ang konden. Yahan lang tag ko ano ni. Dili, basihanin na to. Yahan lang tag ko guys. Pwede sad. Nga po na sad ta guys, wala na sad ko naka-video pag pangaon sa lamaw kay nag-live man ko ato nga time. Sige man hapon na sad ta. This will be our last supper. Last supper. Oy, tama na. Ito sila dagat, mga maliling. Kuya, kuyog ka kuya? I-close ng door. Morning na, morning ang preparation para mauli na mi balik sa Cebu. Ready to go home now. Oh, ano ninyo gi-use? Asang badminton? Taguan man sad na. Na. Ready to be home now. Oras din. Wala ko nakasuot ang relo. 6. Ipa-apil ng badminton ni Kuya Alod. Sky. Ate. Ha? Ikaw magdaan ni Kuya, ikaw magda badminton, ikaw Sky. Mauna lang na inyong dalo na. Unsa? Asa man? Oh, tagsa ka ana. Kuya, kanay mo dalhon. Ano ko? Kanay mo dalhon. Unsa? Mga chinilas. Nya kani kana. Tagsa mo ana ha. Mauna lang na inyong dalhon. Wa na ilain. Ate, we're going home now. We're going home. Bye. Bye. We're going home. Bye-bye dagat. Oh, Cordova oh. Mipsa. Ha?
sayo minaabot, wala pa'y tao, mausad paglarga sa katong among nasundan. So kami na imo sunod. Lingaw pa kaayo, timing rasad. Mas mayo man ang mauna ta para dali. Photo. Di ba na ito? Dili pa, 8:30 pa ta. 8? Early. 8:30 pa bitaw ka. Gisayo, sayo. 8:30 pa ta ano? Oh, para umalya. Sita na te. Na. Inom mo tubig ha? Tamis ba yan na? Na, nagkaon. Uy, kaway, uy. Kaway, May. Kuya. Kuya. Hi. Katawa. Wala may magbuot sa isa nga na to, no? Oh. Nagyaw-yaw ging ng dunya. Ito na ta, kay musakay na ta sa barko. Dito sa beach Sky. dito. Sky. Papa. Si Lula. Si Kakrab. Daghan kay tao sa barko. Oh, dad. Pati. Gapa man. Uy. Klaro jud kay kita Sky. Klaro jud kay kita ang mga tao. Mga tao nga gipanggutom nga mao ni mga itsura sa mga tao nga gipanggutom niya gibinditahan. Kuya, Sky, gibinditahan eh. Oh, gipisikan si Sky ra jud siguro wa na pisikan. Ikaw Lord, napisikan ka Lord. Ha, sos de jud to dagat Sky. Hayat kayo sa gawas. Reaction ni Sky. Nag-GG eh.
Tunula Sky, kuha sa kuya para atong ikuan. Kuya sa tinula. Hmm? Ikaw. Ikaw Sky, okay ra? Ikaw ra kuha. Okay ra ka? Ikaw kuha? Usog na. Pindot na kay smile. Oh. Busog ka, kuya. So. Busog ka, te. Naong sa busog. Ano sa Sky? Kita nagbayad ato or libreta? Ito ba ganir? Ay, nagbayad na tayo sa lola ni mo tagdan. Lula na ko? Ang nagbayad ato si grandma. Wa ka nagpasalamat ni grandma o ni grandpa nimo. Si Ska na yung Oo. salamat na. Prito ang Oy, nagbayad tanan ang imo ra jud imong lawas imong giadto didto. Allah. Wa ka nag-thank you ni grandma? Allah. Sus. 15 taon kuno nagbayad ato, libre ba to tanan? Ngano nakapangutana ka Sky? Okay, wala mo nakakita ninyo na mayad. Servant yung mga bata. Uy na hibong siya nganong watan ibayad nir kay kasagaran manglakaw ta kita may mubayad. Nganong karon wala ko no minibayad si grandma taon. Sige, sulti ni grandma bi unsay may kasulti ni grandma? Thank you. Thank you, Grandma. Sa pailain. Thank you sa dagat. Sunod isa pa. Nga Thank you na paligo na ko. nya nawa. Ina unsa may nawa nimo? Sinilas. Dali oy, ang nawa kay zipline. Ang nawa nimo imong ubog imong chinilas. Pasalamat jud ka ni grandma. Ang jud ang chinilas. Oo, sunod. Manang bati. Sunod. Ang nindot. Na-enjoy ka wala? Na-enjoy. Ay, Nindot isulti ang si dagat. grandma unsay imong na-experience? Grandma, balik ta Ako kay mag-isla pa na-experience ko. kay dagat. Unsa pa? Nangutana gid siya na ako Cave. na enjoy ka sa kuan atong vacation. Na asthmatic. Ko nga oh. Ngano nakapangutana ka kinsay nagbayad ato? Laman nagbayad si papa ang mama. Ako ni isa ni ante. Na!